siya nagasimya o iba na manulong na sa Diyos. Puro sa kayo ng minsan imatutag sa pasito na lang. Hallelujah! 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 Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa diha nga nanlakaw na ang mga dumuduong, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose, pinaagig damgo og miingon, bangon, dada ang bata og ang iyang inahan, ug pangagiw kamo ngadto sa Ehipto, ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo. Kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan. Ug niadtong gabhiuna mikagiw sila sa Ehipto. Ug nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto pinaagig damgo ug miingon, bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel, kay patay na ang nagtinguha sa pagpatay sa bata. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug namauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadungog niya nga si Arkelio, mo na'y naghari sa Hudiya, puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya, gipahimangnuan na usab siya pinaagig damgo, ug busa, miadto siya sa lalawigan sa Galilea, ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta, siya pagatawgong Nazaretnon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kanatong tanan mga igsuon ko ni Kristo. Labi na sa ato mga kaigsuonan nga mga nagmasakiton nga naa sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Mga igsuon natong masakiton nga naa sa mga tambalanan ug sa bisan asang dapit nga maabot ining atong kasaulugan. Karon Domingguha atong gisaulog ang piyesta sa balaan nga banay ni Jesus, Maria ug Jose. Kung atong tan-aw ng kinabuhi nila, dili perpekto o komportable nga kinabuhi. Sa ilang pagpuyo, daghan kaayo silang mga nasinati nga mga pagsulay, kalisod, kahadlok ug kabalaka. Daghan usab sila mga panahon sa pag-antos ug pagbudlay. Sama og dili iglagyo sa daghan kaayong mga pamilya sa atong panahon karon. Ang atong santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo nagpakita diin nga si Jesus giikyas sa iyang amahan nga si Jose tunga-tunga sa gabii tungod kay anaa sa kakuyaw ang kinabuhi sa bata. Dili nato ma-imagine ang ilang gibati nga kakuyaw. Walay kasiguruan ug nahimo silang langyaw sa dapit. Sa atong pagpamalandong karon mga igsuon, unsa may atong makatunan sa ilang kinabuhi kung kini itandi na sa atong kinabuhi karon. Si San Jose nagtudlo kanato sa pagtuman sa kabubuton sa Dios ug ang iyang pagbarug sa gisangon nga responsibilidad ug tahas alang kaniya. Sa dihang gipahimangnuan siya sa anghel, wala siya magduha-duha, mitindog dayon siya ug gihimo ang angay buhaton aron panalipdan ang iyang pamilya. Ang iyang gugma makita diha sa buhat, diha sa pagsakripisyo
ug sa kaisog. Si Maria usab nagtudlo kanato sa hilom nga pagsalig sa Dios. Bisan wala niya masabti ang tanang butang, misalig gihepon siya sa Dios nga nagiya ug nagbantay kanila. Mga igsuon, daghang pamilya karon ang nakaagi usab og kalisod, kakulang sa panginabuhi, mga gigutom nga mga pamilya, mga sakit, o kaha panagbangi sulod sa pamilya, ug may mga kahadlok sa umaabot. Sama sa balaang banay, usahay naglakaw kita sa dalan nga walay klarong tubag ug kasiguruan. Apan ang atong ebanghelyo karon nagpasalig kanato nga ang Dios sa mataglakang sa atong panaw uban kanato. Dili niya biyaan ang atong mga pamilya. Sa laing bahin, sa dihang namatay na si Herodes, gisultihan pag-usab si Jose sa anghel nga makabalik na sila. Kini nagpasabot nga dili magpabilin ang kangitngit, kalisod ug pagsulay. Ang Dios sa kanunay naghatag og bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom. O gani, gidala sila sa Nazaret, usa ka yano og hilom nga dapit. Didto mitubo si Jesus diha sa gugma, pagampo o pagsinabdanay sa pamilya. Ang balaang pamilya nagtudlo kanato nga ang balaang panimalay dili manato maprepekto, apan kini usa ka panimalay nga puno sa pagsalig, pagpasaylo o paghigugmaay, bisan pa man sa mga kalisod, bisan pa man sa mga pagsulay. Ang pagkabalaan makita sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi, diha sa pag-atiman nato sa usag-usa. Pagpadayon sa panaw, pagpadayon sa pagpanglimbasog, bisan lisod o kahimtan ang pagpuyo. Mga igsuon, sa unsang paagi nato mailhan nga ang usa ka banay maayo, banay nga sulundon. Una, suod sa Ginoo. Ang ilang pamilya suod sa Ginoo. Diin ang ilang pakigrelasyon sa Dios, ilang gipanukad diha sa ilang pagsalig o pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ikaduha, suod sa matag usa. Diin diha sa pamilya, anaa ang maayong relasyon sa usag-usa, ug anaa ang pagtinabangay, pagsinabdanay, ug pagdinawatay. Ikatulo, suod sa bisan kinsang tao. Kay usahay sa atong kinabuhi, suod lang tas Ginoo, pero wala ta magkasuod sulod sa panimalay. Suod tuod ta sa usag-usa sa panimalay, pero dili kita suod sa mga tao nga nagpalibot kanato. Nindot unta nga kining tulo, mahimong timaan nga ang usa ka banay maayo og balaan. Suod sa Ginoo, suod sa usag-usa, ug suod sa mga tao nga nagpalibot kanila. Mga igsuon, ning piyesta sa balaang banay ni Jesus, Maria ug Jose, mangayo kita sa grasya alang sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Hinaot, panalanginan ni Jesus ang atong panimalay sa kalinaw o gugma. Hinaot, tudluan kita ni Maria sa tinuod nga pagsalig sa Dios. O hinaot, tudluan kita ni San Jose sa pagkamatinud-anon, kaisog, o pagtuman sa kabubuton sa Dios. Amen.